Mga friend, me and mama, check. Hi, good morning mga migo-miga. Asa tamad to ma? Sabayan. Arang siksiha man kadyo. Oh, okay ra kay kanang siksing mama. Magusaday ka sa bayan. Magpalingig sa akong gabas kay arang habula. Ngano imo man ang ngilgan? Di naman kadot sa kawayan. Magunsa man daay ka. Na magpanday ko kanang bisan unsa kanang butanganan sa mga flower, Unsa pa? mga seedling ana sa mga tanom-tanom upan pang mga ipangtungtong nako, ipangtungtong. Aw, munay gitawag kag panday guba. Okay. Okay, mangadto na ta. Oh, sige, tana. Okay, sakay na. Okay. Mga friend, na jud mi sa kuan, abot na jud mi sa bayan gikan sa bayan nga nagpalingig sa gabas. Maasam tong kuan ma, kanang imong gilingigan nga Di gabas. arang palingigan. Hait na na. Hait kasi ni. Okay, sampole be. Pula. Sa may imong sampulan, ay sa may kajali, Kawayan. kawayan. Sige. Mm. So man na, be. Sampulong pandigo ba? Uy, hait naman dai kadyo. Be, itong gunitan. Hanasa mo, gabas oy, mura magtinuod jud nga kuan. Murag tinuod na panday. Panday guba. Murag gitawag og panday guba. Haita ba oy, naputod na. Pangutanan nimo gawas sa pagpalingig sa gabas, unsa pa may imong gi adto, unsa may imong gipamalit. Ipaila-ila, unsa man na. Nagpalit ko. Singa di man niya. Kanang lamas, Bombay. Bombay. Panakot na siya no. Mantika. Mantika para sa gisa. Kung magisa, magprito. Toyo. Yung mga kasangkapan man na sa paggisa. Unsa imong kuanon dito? Luya. Luya. Tapos ang lighter panghaling. Sabon. Chlorine. Para panglaba. Uban pa. Palit po puog ka ng gulayonon. Unsay pangalan ng gulaya? Mura magbuwak. Tawag ni siya bago. Bago. Bagong buhay. Okay. Pampahaba ng buhay. Parang Sa paman diha buwad. ay buwad. Diya. Napay ka ng bibingka. O bibingka lami ra ba na?
Tsaka ng bibingka. Na paturon. Turon. Siya ko'y nagagmay. Isa. Sa pa man. Napadyo ko'y laundry pangtay sa sinina nga bita, nga butas. Ang sana nga bitas. Tapos Sa pa man. tapos yan, lansang kay magpanday ko. Unsa man nambiran lansang? Ipakitang lansang. Numero 3 rani. Unsa man nakakuan? Ani. Wa day Jis nga lansang. Wala. 3 rani. Mora mo kinanglan. Unsa pa? Wala na. Mura na. to. Muna yung mga kinumpra ni mama. Salamat sa pagtanaw niyo sa akong video. Kung nakauyan mo, daghang kayong salamat. Ako si Mami Laila. Og ako naman si Seth Gaviola, ang partner ni Mama Lalia.